Gipangunahan ni Davao City Mayor Baste Duterte ang pormal nga paglusad sa Reform Alliance for Good Governance and Accountability Conrage Coalition kagahapong adlaw, April 12. Gipagayon kini sa San Juan City, diin present o anaa sa maong event sila Senator Bong Go, Senator Robin Padilla, Representative Leandro Leviste, Representative Kiko Barzaga, Representative Paulo Marcoleta ug kanhi Executive Secretary Vic Rodriguez. Gilagway kini usap isip usa ka hiniusang alyansa sa mga political party, lungsoranong grupo og adbokasiya sa komunidad nga nagapangita og accountability kon katubagan sa nag-unang issue sa nasod. Gani usa sa voice clip padunggan sa katawhan si Senator Ronald Bato de la Rosa human wala kini mipatim-aw sa publiko sukad pa November ka, sa nakalabay nga tuig. Dinhi ang gipaabot ang iyahang kinasing-kasing nga suporta, labi na sa pagpangulo ni Baste sa maong bag-ong mugna nga grupo. Ania ato paminawon ang tipik sa pamahayag o tingog ni Senator Bato de la Rosa. Ipinapahayag ko rin ang aking buong suporta sa pamumuno ni Mayor Sebastian Duterte bilang pinuno ng koalisyong ito. Kilala rin natin si Mayor Baste, matapang, may panindigan at handang ipaglaban ang tama para sa bayan.